everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Gusto ko ugma. Makita ta pagbalik. Unsa? Di ba nga mugi ka naman mo ugma para Manila? Gusto ko naa ka sa mong pagkikan. May mo pag di na lang sa kabubiya ron. May mo pag una ko nimong pabiyaon aron mas minus ang kasakit nga kong bation. May mo ba, Dave? Sorry, Jin, pero hindi naman mahimo. Andam naman kong tanan ko. Ito naman ganit sila si Nanay ug Imi sa daplin sa kalsada. Ako nila'y kipaabot. Gibalik talang ka din niya aron nga makapananghid nga adto nami. Mabiya na gid mo. Himo na gid kong biyaan. Jenny. Wala ko'y mahimo aron sa pagpugong ha, Dave. Wa na. Sige, pag-amping mo ni Ate Ana, ha? Gagkan ko na sa aping. Ug galit nga midagan pagkahuman. Di na ko makakita og laing amiga nga sama ni mo, Jenny. Di namin makita. Mabiya na gid siya. Bisan ka no sa di na gid may makita. Ikaw ang una o katapusan kong gugma, Dave. Di na tingali ko makagusto pa sa uban. Hinawot ka dili ko ni mo kalimtan. Sa mga bisan ka no sa di takit ka kalimtan, Dave. Nakasulti mo? O, Nay. Kaya ko din mo. Nagunsa pa man daay mo. Nagsulti ra ka diyat. Daga na kayo nalabay ng mga sakyanan. Abot ang tataron sa terminal. Sorry. Ang nanay sakyanan ay, para ha. Mga bila ka oras pa nga itong biyayon. Ingon ni Nanay. Tulo ko ka oras. Kung traffic. Pero sa'yo pa man. Siguro mga kapil lang siguro sa 2 ka oras. Katugla sa diha. Pukaon tala niya ka kung maabot na ta. Ali. Sandig sa kong abaga. Ay. Gimingaw na minoon ko ni Jenny. Mao na ba ni dinhi? Wow, kanindot. May dagat sa pikas bahin sa dan. Gingnan bitaw tika. Okay ra dinhi, di ba? Ganahan ka diri. Yes, ganahan kay ko dinhi. Nay dagat. O nasay mga kakahuyan. Dali na mo, sunod mo na ako. Manoy Timbong. Oh. Ana? Manoy, baka dayon ba? Uy, Ginoo ko. Nabalik ka. Hey, Manoy. Ana. Manoy, pasaylo ako. Nga karoon na ko mapakita. Pasaylo ako, Noy. Ay, karugayng panahon nga gihandong ka namong mabalik, day Ana. Dali, una, dayon. Salamat. Tuod, akong bugtong anak, si Dave. Ug ang iyang asawa, si Amy. Ah, May buntag tiyo. Mayong buntag. oh, minyo na di ay kining anak mo. Murag, mga bata pa man kaayo og mga bayhon. Dali, dayon, unay ka mo.
Unsa man, nakakaon na ba ka mo? O palagi manoy. Kadlawon pa man guming migikan sa syudad. Uy, kung mao, magdungan na kitag pangaon. Wa pa man sab bitaw may magkakaon kay unsaon nga nakapamainit man sab ganina. Dali mo. Unya unsa may plano ninyo karon ana? Maulagi manoy. Hmm? Anhi nami moabot nimo mintas nga wa pa makatukod ka mong kaugalingong kapuy-an kon mahimo. Ay, naunsa ka ba ya? Murag ka maglaing tao. Kasuod na to kaniadto sa mga batanon pa kita. Hangtod nga mibiya ka din og nanimpaad sa syudad. Kanang imong bahin sa yuta. Bali ang bahin ni nanay nimo ba? Dako mangyud ka na. Aron magamit, gitamnan ako ka na og daghang lubi. Akong gipalibutan ang tibuok utanan. Mga mukbo na nga lubi. Dali rang mapangwartahan kay may man og klase. Kamu mo'y nagtanong anak noy. Ang bunga inyo lang hapon gud. Ay, dili. Gigamit ko raman gud na. Kay anugon man nga, mabakante rag pila ka tuig. Og nibaw ko nga, usanay na yung mga adlaw, mauli ka raman gyud dinhi. Mao nga, karon nga, nabalik ka na. Imo na ang kita niya ng lubi. Salamat kayo noy ha. Oh, nagkapahimos naman sab ko anag pila ka tuig. Ikaw na sab. Mauni paborito na ko igagaw sa unas matanon pamidong. E daan na ginisyan, dili daw. Dili bintahoso. Ipamintaha pa ng imong yuta. Di man na mabaon ni kamatay na to. O usap-usap, may kaugalingon sa baya kung kayutaan. Ay, tagan. Gagay salamat manoy. Ay, pastilan way sa payan, Diana. Unya, kay plano man ka ninyong magtukod o kaugalingong bahay. May mo mang magpagabas lang tawag lubi. Naidagang lubi nga karaan diha, tag-as na kayog layog. Nga, saman, ipagabas na katorong nga kasugdan tayong ninyo. Uy, salamat kayo noy ha. O, kagyod, mausap. Ay, tabangan ta ka nga makapatukod sa inyong bahay kay di magkamo din he. Mahimor ba unta nga? Mahimor man gyud unta kay bahay pa man ni sa atong katigwangan. Ang ginikanan sa atong mga masigka ginikanan nga managsuon. Ay, mas mahit man ang may kaugalingon mi manoy. Oo, hinuon sab. Nala, sige. Mangunay ko panday sa inyong bahay. Kay bawo magkakaning mamangday mong anak aron nga may abag-abag ko ba? Ang paningkamutan ako nga makatuntiyo. Wa pa ka magduka? Nagsige pa makagtambo din sa bintana. Wa pa. Giganahan ko og lingkod-lingkod lang una din Bugnaw king hangin. Wa ni dito sa syudad. Mao gyud. Salamat taon kay murag dili na ko mabalaka nga laayan ka dinhi. Kasi kalit ni ako nimong biyaan dinhi ba kay gilaayan ka. Naanad ba ka sa syudad? Pares man bitaw ta sa syudad ta na tao. Pero ani na dinhi karon ang atong kinabuhi. Ani na to dinhi ipagkatawo ang atong anak. Ug padak-on ingon man palaghanon. Unsa? Unsa man di? Unsa ra di ay? Punan gid nato aron dili magmingaw ang atong anak. Dili no. Kung dungagan man og galing, tingali mga pila pa ka tuig kan karon. Kada pang makauman ako og eskwela sa college o makatrabaho na ako og nindot. Gaya pagod. Ngano, may kabuhi day ka. Mangita. Hindi pangita sa. Ngita ko ma. Ya. Do ato na punan ha. Sa? Unsa man nimo pagdungag nga butod pa man ko. Oh, himo ana sa natong dunggan. Ingon pang tiyo. Bastos! Bastos kay ka pa.
Shooting star. Ha? First time nga nakakita kong shooting star. Ay, kita sabday ka? Okay, mag-wish ta. Dali, piyong dayon eh. Piyong... Unsa imong wish? Ikaw, unsay mong wish? Nga makauban ka hangtod sa kanturan. Hangtod sa katapusan akong gininawa. Ikaw, unsa may imong wish? Nga matuman ang tanan akong gidamgo. May kainak mata na ka. Dali na, pamahaw na. Kay di kahuman, mga tutas may bayon. Manginhas ta, sayo na ang hunas karon. Di na ba ko kay Banay? Ay, sus, makatuon na ka. Tuduan ta ka. Okay, sige. Si Dave. Ay, sayong may gikan uban siyang uyuan. Nagpagabas og kahoy alang sa tukuron tampayag. Dali na, mga una ta. Sabaa di ito. Oh. Ipastilan. Unang higayon ni mong nakakita og sinso. Oo. Paman sa syudad. May sinso. Ani magkakisaba kayo. Manog tumba ng mga lubi. Ay gabso na. Larason. Unya, umauman, paugon. Samtang nagpaugat ng lubi, nanguha unya sa taog mga kawayan. May mo matong sahog, man bongbong. Native kayo. Hinduta ko tiyo. Ikaw. Panday ba yan yung uyuan mo? Ay, daghan ka yung makatunan. Uban ako dong. Makatun ka sa bunyag, inom og tuba. Hindi man ko mainom tiyo. Makatun ka. Ginagmay lang good. Pero nga dili malahi. Di ka malahi sa mga magtapok ba din eh. Wana. Ano? Matumba na ang lubit tiyo. Oy, pagbantay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!